Guys, namista ko ganina sa Barangay Karumatan, di ba, Senior San Roque. Wala ko gadahom, abi na ko pamista ra dayon. Ang giadtuan day nako, gi-surprise ko is nagkugos kog bata. Gibunyagan mga anak ni Dairy Cell. So, ako i-upload. Nakapamista na ko guys ha. Oh. First pamista. Ay sa kuan ni day sa YouTube. First pamista is real. Ano yung mga ata real? Sige. Salamat, Pit. Ara, diri ko ila kadaril kay day. Haman si kuan GR. Bye. Yeah, betul ba? Kita ka to, Guys, mga langga, wajud ko gadahom nga pista ra kong giadtuan. So naana namin sa simbahan. Kay on the spot yun ni siya nga nahimo kong ninang Lord. Guys, good morning everyone, no. Wala ko ga-expect nga namista ra ko sa Barangay Karumatan and then gihimo kong ninang. So wala, kung anong jud kay ganina kuan ang walay face mask, sir. Nang gipagawas ang walay mga face mask. So Viva Senior San Vicente ay Viva Senior San Roque. Barangay Karumatan ang mukas is amua is Viva Senior San Vicente Ferrer man to dito din dire is Barangay Karumatan is Senior San Roque. So wako ga dahom ga expect nga mahimo kong ninang karong adlaw. I think ikaupat na nina ko siya nga kinugos. So wala jud ko ga-expect na mahimo ko nina. So guys, keep safe everyone. And after dito is 1 hour man ang misa, sir, no? Or dayon murag kauban mi karon kay naapod siya nagkugos mo siya bata, which is kinsa apelyido nga sa mga to? Balaka dito sa Proctris, no? Mi Madam Chares. Hi, baby. Hi, Wow. It's a bata, eh. So, kuan, inani jud ang Karumatan. So, guys, wala ko kapandis ko gabi kay pag-uwi ako sa balais, na flat na jud ko, nakatulog na jud ko. Kay sa Gunson biyang Bilar. Si Sir. Shout out ni Jupay. Ni Rab Sanico. Og ni Rab Sanico, si Berta. Hello. What are meals? Ang atong Sir Pipoy. Hello, mga LGBT. Kulambugan chapter. Hello. Silang Tita Oliver. Si Mami Monique Mondro. Guys, wala pa nag-start. Then, na-start na ang kuan, ang binyagan. So, daghan yung mga bata kanina gibunyagan. Murag, paminon ako, murag 12 ka buok bata ang gibunyagan sa Viva Senior San Roque. Pista man niya ganina. Time na ko sa kuan, guys, sa Karumatan nga na ako iatinan na. Balik. Mahuman ang bunyag, no? Amin ako muabot o isa ka oras. Paghuman is nanguli na dayon. Pasira ko lang yan. Paghuman, nanguli na dayon kay naraang isingan ang bata. Isingan ang bata kay hindi siya itak. Ay, tapos na. Guys, so wala guys, daghan kayong nagpabunya guys. So very thankful ko kay first time na ako naka-join
join nga naay gibunyagan makasulod sa simbahan. Man okay na? Guys, subscribers na ko di ay dayon gikan siya sa Cebu dayon iulit ka sir no. Yes. Ano mo nasawa? Ano sila lahat busy kayo pa-prepare sa prepare sa bunyag. Sir, ikaw ang taga Cebu or ang iyong asawa? Hindi ako. Di ay. Wala, oh my God. Salamat Glad to kay see you. Salamat kay Juan. Support ni Madam Jupeta. So, nagkita mi diri sa simbahan sa Senior San Roque. Salamat kay sir ha. Guys, dali na kayo nahuman ang bunyag guys. Sabi na ko usa ka oras kay first time ako naka-join sa naay mauni ko an cake ganina sa bapa. Wala ko ga-video ganina sa nagkaon ko ha. Ga-video ra ko ko ha. May mga sudan, mga putahe. Oh, diba? Ang litson kay hapon siya ng hurot na. Pero una ng hurot ang katong panin niya. Oh, diba? Naibutido na ay nalagang sa lumpia pa kay turon. Diba? Hurot, oh, nahurot. Mora si Sir katong amahan sa bata. Hi! Daghan kayo. Salamat, Kusyal, sa imong pag-anhe. So, salamat kaayo kay the first time na ko nga na ako'y kinugos nga nakasimba ko apil nakadto ko sa simbahan. Wala ko sa video sa nagkaon ko kay ganina is maulaw talagang tao ni atras di ako kay mga maestra di ako. Karon ako naka video kay daghang bisita ganina. Order ang Mr. Sayang ka ba? Estel, guys, isa ka mo dai. Ha? Nang turon. Ay, thank you. Bakit mo souvenir sa giveaway? Kapoy. Ikan batch na ni nakaon. Ay, Estel! Yan! Lami ang carbonara, day. Ang good, minukuha namin yung kayo na. First time ako nakakaon yan eh. Para na ka ba? Salamat kayo eh. Nakapamista ko sa inyo eh ha. Ay, bisa ikaw sa gwapa. Oh, taga si Bungot eh. No? Walay cooler. Shout out sa yung pet sa Davao. Wala ko. Upiyag ko. Nangga ka naman ni Dre. Wala ko yung pay. Oh, dagang kay sudan no? Kaya ang pinga naman eh. Guys, nakauli na ko gikan na mista guys. Dayon, salamat kayo Ma'am Isang ni Yeye, Daryl Mamak og ni Ma'am Dairy Steel og ni Day Steel. Gitagaan ko og bring house. So, thank you kaayo sa mga Duhay Lungsod family and Mamak. So, thank you so much and God bless po. Pasalamat din ako sa inyong lahat dahil